na marang nakaila ko kamay niya kung tatay na luoy ko kay si tatay kuan ba siya kanang nangandoy ba siya magkita katong gikuan sa asawa. Good morning! Ako na pud ni Mahadong buntag natin tanan guys. Diya guys, ganina na yung buntag guys. Itawag ko sa Zoom Nas Mario, Nas Mazuri na sa bahay kay kuhan ka na na yung musta ko. Aran din sa kulong kabaha. Kuhan ron, uhol. Kulong kwarto dos kamalig, isadlan kuno ukuhan. Tubig. Diya day guys, i-share ninyo. Kanang pasalamat kay ko sa katao nga kanang nagmahal ug nagpangga sang manghod kang reverse. Congratulations din nilang duha. Ang i-share ninyo kana si Limel Sumabo. Ako di una ni jang gichatan na si Jang nga ang ate lagi nananghil lagi siya manguyab kuno sang tiri. Ja guys, tulo na sila guys nga diri jud sa nananghid na nga makipagmanguyab ko nung tiri-tulo na sila kalakin sa angging nagkinsay manguyab adto laman musbay kay tubagan mo mong tiri. Ja guys, sinud-anay jud kang Limwel kay niabot man sa bahay si Jadas October 27. Kana si Limwel mo sa tumangan agi pang buwan sa tungbuan na basta dugay na naman din si Jaron naman din sa lagi panuho lagi na sa namo sa una. Di kanas tiri guys sina sa mga ngayo ganas messenger bitaw magkuan. Kay amoy dyan siya nga panaan sa bahay lagi na ay nangin niya kay tulo lagi na sa kabuk si chat na ho naiduha dyan hanggang nan nga umato mas bahay manguyab mo ato jud mas bahay kay formal maganamuan sa kasbahay sa badji kay di ka magchat-chat ra ka diha di jud ka tagdon litas ko sa kugnaw kay ari man mananghid siguro lang na kay ako ate ko sa ilang piling siguro maldita siguro ni sa ate ya mo to. Sige, chat-chat na nga na yung ko sa tiri sa hapong inastiri nga. Nga na nga, at kabang itiri pang hias bay. Maunod sa na ikuan itiri nga, huwag na si mga inito, mangisag sa mga tujos bay. Diyan kay si Layman Zining unang abot sa bay. Nga makaingan ko nga, isag na sili karang limbo. Nga nga isang tiri kay, urag tulo na sila, di naman na i-mention, napay isa, magkabulog ng isa. At dyan nga sa pong tiri. Diyan, si Limbo guys, congratulations din mo dong. Kay isagsag ka nakaabot sa kasbay ang duha nanalaw gazag duha kay wajud matusbay ari sila na mananghid kanang kung di ba ko stiri kanang di ba ko no masupo ay manguyab dyan kanang ay diha Limbo na Bakas Manila dyan nakanahan ako ni sa gabi ba kaning isaging gabi ning chat dyan nga te hi te yan ako sa kanang kuan dan ako sa Manila dyan and si Jang nga te kanang salamat ka dyan in duty mo to nga. Tapos ang itubag nga. Salamat dong sa imong kanang pag-care ni Tiri. Dahil nga naman lang ito. Yung si Zah na nga. Hindi ko na sa pasagdan si Tiri. Isuso ko nung pinanggan. Imingaw ko nung si Zah. Ni Tiri. Si Zah. Inagsunod ko rin siyang balik. Mga tubang na. Si Tiri. Malipay ko guys. Kanang may mata na po si Tiri. Wala po si Zah. Katilaw na po doon. Kung siya kinamuhi o kanang nanakay kaugalingan pamilya. Zaday guys, salamat din ko ninyong kanan sa inyo kanang may sawang pagsuporta sa mga vlog dyan. Nauna pasalamat ko sa Ginoo sa kanang isang gihatag na nga o parehay nga ni nga arang kanay kaso nga accommodation din suko ka-apordan ni kay nakaibaw na magunsay ang kayong tanda sa Bohol. Diya mapasalamatan ko sa Ginoo ug sa tao nga kudart kaso nga nagkuanda ni nga accommodation. Salamat jud. Naadzo ko gani din sa Cebu guys nga importante ka adzo sana sang gani din hinja kay di man pud tanan jung bagay imo jung i-public naman jud kay privacy naman si mga bagay nga kinahanglan pud nimo private pud kay di pud tanan lagi nato i-public ning atong kuan mga lakaw kun sa diha kay nalagi pa mga tawo nga mobuas lagi nimo mo ni nga pasensya jud mo. Kung di po guys, usali po sa purpose din sa Cebu. Nagpa-therapy po ko sa hanggutin. Kay kanang na yung gamay na ito si Zah. Kaya nakita ng mo daanin, no? Diya, kani si Zah nga kanang ayo-ayo, backpackers, at hotel, ang Japanese
restaurant. Diyan na Pilipino po nga kanang food. Diyan. Parang kalami guys kay na si Jai sauna. Diyan na si Jai ka ng massage ba dyan. Basta nice guys, ganang mo visit na rin din sa Guadalupe. Napadud sila yoga. Basta kanang naadud tanan na din lami pagpagkaon. Kaya ganggutan lagi, ning kuan na. Ning gamay na sa ganday sa nagtunod na ba. Kanila pa nga katanga guys, kanila gid ni balik man eh. Kani junduhan dyan nakita mo, balik man din sila ning ibuklo kan. Kailangan sa therapy. Yung gamay sa ginahinay ito na pila nakatuig, hinay-hinay sa gamay kan din mo na sa itusog. Apo ita therapy, ano na iblang. Hangi pa therapy po ni ang kamo. Sa pa na sa purpose nga na ako din sa Cebu. Diyan guys, kuan ka nang nay. Relax ko lagi pag gamay. Kaya kita mo dun sa previous na nga, pila ko ka man sa pasak, nakatinganin ako kasan. Wala nga, nanuwi pag sa ka good heart lagi sa nga, ipabakasyon lagi ko din sa kanang Cebu. Apilay ka sa therapy. Hindi sabay na. Pero napadso ko isa ka important matter lagi nga gyari jud din nga ang sa importante. Sabay na nila kay ni naman sa kudani. Kita ko sa video ni Aisa na nakaila ko kamay niya kung tatay naluoy ko kay si tatay kuan ba sa kanang nangandoy ba sa magkakita. Katong gikuan sa Aisa o national ID. Kita ko sa vlog nakahila ko ni siya nga basin sa sunod adlaw mga kita basin ko noong makakita pa sa napad sa pag-asa dahil jud nga makakita mo nga ni ko nga kung ampo nakahila ko sa isang forma ba naluoy ko nga bisag buta na si Jan papad sa national ID ay kuan si Jan ka ng wa pa to sa mawad iog pag-asa nga makakita si tatay makakita pa dyan guys dyan pa dyan si Jan nga sa to isang gaingan nga nasa anak sa Cebu. Mga sa Cebu, makakita si Ja. Mga na isang gingan guys. Kaya mga sa katama ko Cebu. Mga na isang gingan. Tagaan sa Ginoo o chance nga tagaan ba si Ja nga makita pa dyan sa mata. Mga si sa Cebu. Sus lang yun. Mga nagyatan sa Ginoo nga makita pa sa tayo. Kanang yatag pa dyan sa isang panba kanang yatag pag kalamdag sa isang pananaw azang isorida na Cebu ang isang anak sa Cebu guys, wala to salamat yung tanan-tanan dyan sa inyong pag-follow sa mga videos kasi kung pa ko kaligo ganina sa Zoom tawag lang ko kay every morning matawag man sa kunlas dito sa Bohol nila sa Mario nila nini nila po sa pagsinanay tawag ko ganina dito sa kung ano dito libahan ko ng mobile guys, istorya mi Marjorie kay gimingon ni kun sana ho. Tanawon ninyo guys. Hello. Basta. Kasi naguba, njag ato wa ko kasabot. Naguba agon sa. Nga naman ko sa uwan niya. Grabe. Undat ako kay talay, sukat tubig rin. Sunod po. Allah. Pero, lamig lang ko nung ibang masak. Naku ng batak ko yung maguba. Ay, salamat sa Ginoo. Ako na yun, kaksyon eh, bagong tanong, buhay makita. Isa-isa. Mao ba? Ay, mag-ibutang nga. Kuhan, kanang nai. Butong. Buwatan ni mo tayong butong na, laboran to. Ang katong diri sa upo sa atong gitubuhan na to. Ibutang nga kugtubo, harap na diyuta sa asa sa bato para di kasunod ang mga balas. Kamu sa nulihan, diyong pagkaanan. Okay naman ito, yaw ka naman para. Magpadara ko ninyo, ginagkuan, swilo na ko sa YouTube, magpadara ko ninyo po ano karong katapusan. Kaya naman din ito sa kwan, power. Ibera na nag-power. Sige. Manili, be, pwede na sa kuha. Azal lang po palabig. Punog tubigan kay basig udlon dya. Yun ang masatay na mood ko. Kaningin si dya nga maso kunog tubo na green na. Mura po zag nakakita. Sige na sagpangutan na ito sa mga taong malabay sa itong basakan. Bisa tayo makalingaw kay bisag di makakita. Nag-monitor gapon sa mga tao. Sige pangutan og maso bagtog basak. Allah! Nagyano sa ba? Ano kay ilang tapanunod tayo basak. Ilang pa, musok mo tayo. Nagkasama
Gitabang yung tubig yung musod yung basa, dyan, ano din noon na. Sandahan rago na, bahala na, basa kung likon, basa di, na maglawas kuan. Ang kagyo, wala din makita ang tanong, durong din yun ta. Ka-journey? Oo. Biya ko na. Pa. Kaya, ata ko sa utos ako kung itubuhan ko. Utos ako, otong white tubig na kasunod sa akong basa. Mayo. Katong dito sa bago, dito to, kaso dito, kaya alam ato mo to sa pataho, kaya na may tubo ato Okay na lang ka. Okay na to dito, basta ang basakwa. Okay, akong iayo ron. Tapos dito sa kinaiba po, tapos kita tulaan nila. Dito rin sa sumpuhan ba, niya, matay nga ako, dito nga ako ba, muna ang tubig dito sa tuhan. Mayo. Wala na, nakuha na ako ito, naayon na ako, pwede ang bumitan. Ang mga ko na tumayo ko, suot na dito rin. Huwag pa na pumagantay. Suot sa akong kwarto. Suot sa kwarto tubig. Gusto, kamo ko dito sa mga kwarto. Narabat yung mga dekarton dito katong mga kuwan, basa. Kita pwede yan sa kahapon na katong kapting nga na yung plato, napili ng lubot, wala na akong ilang biyeg, paubra pa. Wala man to, mga lotion man to, mga kuwan. Katong sabon maisip ha, pakuhang boboy, para sa banyo. Okay, sige, paisaras ako na kumarjory, be. Kamusta na din ang kuralan? Hello, kamusta naman kanya? Okay. Gimingaw ka noon. Di mo makontak yung number, dan sa mana? Okay, sige lang. Luwa, ira na, diha. Kay paparang mong tawag. Okay naman. Diya, mura ko, anayahay, kaon ra, edit, kaon ra, balag, mura, way buhat, kaya na masod na reskuan. Okay ra. Di pa ko tawag kay mag-edit ng ko niya. Diya. Okay naman ka diha? Okay naman ka? Sa may suwa? Gulay og. Ipasigdit ang labuso diha. Ipasigdit ang labuso, ipasok ba? Sige na bitaw. Mas buboy ni. Sige buhat, kamusta ka dyan mo, John? Gimingaw ka? Sige lang nasat, dali ka bitaw. Kinagkakuan. Magsikandos na sa ATMM. Mga nagsikandos mo ulit ako din na. Wapasa ka pa inject ni. Wapa ka pa vaksin kay dugo pa. Sud pa kayo yung dugo. Sa ATMM, wapa ka pa vaksin. Kay kuan pagi. Dugo pagbilahan. Ano kay mawa yung dugo? Kung kuman pa. Mga lunes siguro. Sungsungan o? Mais! Sige na, sungsungan ng bisong ug mais. Ayaw pasaway da ni. Kay wala ba ko din hanja basi mo pasaway ka da sa imong papaog sa imong manghod ha. Kuan! Biya, naglingkod-lingkod ra. Diyan nagaman hada ni maligo ko. Padang ate. Aron. O si ate may huli na, kaya nagtrabaho na. Sige na